Hello, mayong gabi in Mindanao, may gabi bisayas, may gabi Luzon, may gabi sa Tibo Kalibutan, na kanuna ay nagasunod yung itong programa. Matagbuntag, matagabi, diri sa Tili Radio, Radio Ronda, di QRP, in Sirio. O, oh, may gabi yung sa itong mga sa Buhul, kaming kinailan. Bukid noon, may Sam, may Sorinda, alo sa itong siyudad, Cagayan de City. Good morning, good evening, good evening. Hello, karoon nga Sabado. Hello, nga Sabado. Okay, let us pray. Father God, nagapasalamat kami kanimo, pinagikan kang Kristo Jesus ngamong Dios Diyos ng uban kanimo Diyos ng Espiritu Santo. Salamat, Father, ng kagabhiyon na hidangat kami nga uh, super, super, super healthy ang among lawas, super, super victorious ang among kinabuhi, super, super blessed Tungod kay kanuna ay nagamando ka na mo ang atus kadaogan. Holy Spirit, acknowledge your presence this evening. We welcome you, Holy Spirit. Salamat, Lord, ng ikaw na po mag-ministeryo sa mga tawhan from the north, south, west, east. Ngayon mo silang gihahan or to guide them to open their tele-radio, radio-runda, di YouTube YouTube official. Facebook. You. Okay. O salamat para sa anointing. Ngayon mong i-impact sa mga aron pagbunggan sa mga yugo, mga problema, mga sakit, kagubot, kaguliyang, kamatay, nagisabot ni satanas sa kahanginan. Satan, demons, evil spirit, witchcraft, the principalities, the powers, the rulers, Desperate wickedness in high places, the prince of this ear, the god of this world. I will destroy your plan right now in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, mga bunkag, mga palpak, tanan ng buhat sa kangitit. Wog salamat Father. kana ng dang ng mga corrupt ng mga leaders. Apil uncle. doktor ng mga korap, ng mga buhat, ng bot-bot, -bot, mga binuan. Diyan pa ni mga komunista against the government, mga wagtang ng mga tawhana, kini mga leaders, Lord, mga dakpan o mga tiklo kung dili sila maghinulson. Magpadayon na malinaw namang nasod sa Pilipinas, Magsalamat sa anong tingin mo mga gawas kong baba. Desperate in life, in Jesus' name. Amen. Okay. So, pwede yung so, no? Pagpamalandong sa pulong sa Diyos. So, ako dahil may iba balo, no? ya uh, sabado man ma domingo man so kamo nga diha sa Laguna Kabuyao Laguna no diha sa San Isidro Homes Kabuyao Laguna natay fellowship dia the word of god spirit and life pastor Bibian Lisardo no? padayon mo igsuon no diha put sa Cebu Bugus Sibuh no? So, naapod dia si Pastora Katarata. So, dia mau pelosip iksoon. Aron makasabot mo. No? Oh dia pun sa kining Kamigin Island. No? So, Is right? Uh udlot sibu di ai. Oh. So udlot sibu bugo. No. So na pud sa katarman. Katarman. Katibak katarman. Na pud si Galdo di. Uyang asawa. Uh, dia diha mo tuluan mo saon nga yahay wali mga sakit take sugar at gatas gatas o diha usab sa kining buhol hagna buhol na as pastor chupilo yomo so na usab sila dia, no yung mga anak ng graduate sa tong training no do na po yung mga graduate diha no diha mo isulat tuluan mo O diha po sa ani i na si pastor juri kata so ibo-iboy na gina kalung gini ibo-iboy na pun nga mga po. graduate na po sa tong training no so diha mo fellowship daga Klaberia. no o kam mo sa diha sa matina po si pastor bennik Sinagunya. o na po sa umagling malitbog bukid nun so diha mo fellowship iksuun. No, diri po sa ato sa Cagayan de Oro City, Montalban Kapistano, Kapistano Montalban Rizal Teacher. Diri sa Sinihan sa Rizal. Diri ang atong fellowship. We will invite you to join our fellowship tomorrow, magsugod alas nabi up to 11.30. O sa hapon alas 3. So, libre ang matagusa sa iyong So, I will invite you to join our fellowship, Diri sa Kapistano Montalban, Montalban Kapistano, Result Theater. Oh, Pai Balosabna ko Ixon, no? Labina sa mga graduate. So, karong so, next Saturday. So, katung ato mga Ixon na wala pama Buddhist So pwede mo maka-join og magsugod diri mo ani mo diri mga alas. Alas City main mas maayong say sayo kay na may sakyan aron hatod mo pagayo. Kay bay ubay, ubay ra ba mo nga magpabuntis mo. So Alas City may mo salas uso tamar sa los uso no. Diri mo abot sa diri sa church karong sunod sa Saturday. No next Saturday. Karong mo abot nga sa Saturday. No mag Bautismo mag Animo Dela City sa sala suotso. Kay koha sa sakyanan. So ugma so manimba ta. No kamo sa mga isun nga wala pa maka mabautismo hi. So I will I will encourage you to join this coming Saturday. No okay? So congrats nang sa to mga ang atong mga igsoon mo graduate karong first week of August Sabado Okay, padayon ta. No, kay man should not live by bread alone. Bakan ano una to atong espiritu. Tundo na kay Biblia, just open your Bible with me diyan sa uh, 2 Corinthians chapter 9 verse 10. Now he who supplies seed to the soil and bread for the food, supply and multiply the seed you have sown and increase the fruits of your righteousness. ugbini, sa magpubugas o tinapay alang sa pagkaon. Maghatag o magapadaghan sa inyong binhi aron ikapugas o pagadaghanan, pagadugangan ang mga bunga sa inyong pagkamatarong. Verse 11 While you are enriched in everything, wow, for all liberality which causes thanksgiving through us to God. Kamu nga ginapadato niya sa tanang butang. Amen. Sa bukos nga pagkamahinatagon nga nagabuhat kanamo, o sa pagpasalamat sa Diyos. Ang Diyos magapanalangin sa iyang mga pulong. Pagkaninduta ba? Matod pa diri? Diri na ito ipunting sa ikanawang korinto, nuwebi No? Nui bi, no, nuwebi 11, 9, 11 chapter 9 verse 11. While you are enriched in everything for all liberality, which causes thanksgiving through us to God. No, samtang kamuh, no? Nga gipadato niya sa tanang butang. Wow, kung magisugot kay tanang butang. Pati na helicopter, pati na yate. Tanang. No? So nindot kayo. Unsay purpose nga gipadato ta sa diyo, sa tanang butang? Ha? Kamu nga gipadato niya sa tanang butang sa bugos nga pagkamanghinatagon. Mm, ano na? Pada tuon to sa dos aron ta mag magkapag, uh, pagka Right? Ano yung katuyuan? Muna, no and there is no one withholds more than is right. But it leads to poverty. So ni mga tao nga pugong-pugong ug hatag, dili mo pugong ba? Adunay usa nga nagapugong sa labaw sa pakay sa matarong apan kini musangpot sa kakabus. Oh, abi ni morning sekreto nga daghan tag kwarta kay ang prinsipyo sa Bible, give and it shall be given. Siya nga nagpugong-pugong ug hatag, moabot no ni ang kapobrehon. Unay gingon sa Proverbs chapter eleven verse twenty four. No, just read your Bible. There is one who scatters yet increases more. And there is one who withholds more than is right, but it leads to poverty. No, alunay naghatag nga walay pugong-pugong apan midugang pahinoon ang pagkaadunahan. adunay nagpugong-pugong sa iyang ihadag, og nag lamang hinoon sa kawadon. Tanawara. Muna'y prinsipyo sa pulong sa Dios Kining mga inot, pugong-pugong, ha? Ah? nag-antos lamang hinoon sa kawadun. Pero kini mga tao nga huay pugong-pugong sa paghatag, mudugang pa ang kadunahan. O, sa magod sa itong amahan ng langit nun, iyang gihatag iyang bugtong anak, ang iyang katapusang anak, iyang gihatag sa kalibutan, unsay resulta, midaghan ang iyang anak. Right? Usa na ka nga nagtuok kang Kristo ka nga nga? na himo kang anak. Mo lagi sa Juan 1:12 kanila nga midawat. Sila gihatagan og katungod nga mahimong anak sa Dios. So mga anak ta sa Dios liwat ta sa tung amahan nga manghinatagon. No? Mo na ang realidad. Kanawa ni mga taong inut tihik. No? Isakto gyud ang Bible nga kini ang taong dautan magdaginot magtigom aron ihatag sa mga taong gikahimutan sa Dios. Ang Dios may magbuot. Amen. Muna. Muna kingon nga you are enriched in everything. Nga dato na mo sa tanang butang pagkayaya. Ah. Tungod sa atong pagkamanginatangon. No? Mana gingon. What is the purpose of God that you are enriched in everything? Unsa may katuyuan o katuyuan sa Diyos nga gipadatok mo sa tanang butang. Number one, you are enriched in everything for all liberate, liberality. Gipadatok ka sa tanang alang sa tanang nga pagkabanghinatagon mo. na ang purpose po naging unsa ikaduhang korinto 9.11. unsi. Ingon diha. Na ti wa me igan. Ingon diha. While you are enriched in everything for all liberality which causes thanksgiving through us to God. Kamo nga gipadato niya sa tanang butang sa bugos nga pagkamanghinatagon nga nagabuhat pinagi kanamo og sa pagpasalamat sa Dios. No? Muna gibung atong gibasa gani sa Proverbs 18:24. Proverbs 11:24 the There is one who scatters yet increases more And there is one who withholds more than is right, but it leads to poverty. ni sa kapubrihun. No, Adunay ay nag naghatag. Aduna ay naghatag ng walay pugong pugong. apan midugang pa hinoon ang kaadunahan. sama diri sa bible no dunay example sa usa ka simbahan sa Macedonia nga bisan tuman nilang kakabus apan mi nung sila ka manghinatagon awas ang ilang pagkamanghinatagon hello kinahanglan makasabot ani igsuon so no okay thank you diri ako makita sa churches of macedonia mabasa nato na sir ikaduhang korinto 8:1 nga kining simbahan sa macedonia Bisan gisulayan sila sa kapitos. Grabe ka mang Tanawa. Matulad pa diha sa ikalohang Gorinto chapter 8 verse 1. Matulad pa diha. Moreover, brethren, we can we make known to you the grace of God bestowed, bestowed in the churches of Macedonia. Karon buot kami nga masayod kamo. Mga isoon. Ha? There is ako nga translation. Mga isoon buot namo nga masayod kamo sa nahimo sa mga simbahan dito sa masidunya tungod sa grasya sa Dios. Verse 2 that in a great trial of affliction, the abundance of their joy and the deep poverty abounded in the riches of the liberality. Tanawar, ha? So, klaro, yun kayo soon. Gisulayan sila pag-ayo pinaagi sa mga kalisdanan nga ilang gisagubang apaan ang ilang kalipay labihang kadako o tungod nini nang hingapin ang ilang pagkamahinatagon bisan sila mga kabus kaayo Tanawara. bisan kabus sila pagayo apan nang hingapin ang ilang pagkamahinatagon nahibalo ang church sa Macedonia. Muni church igsuon nga bisan gisulayan sila sa kalisdanan. Kapitos kalisod. Apan no? Nangyapin ang ilang pagkamanghinatagon bisan sila mga kabus kayo. Tanawa gisulayan sila bisan mga kabu sila apan willing to give tungod kay nahibalo sila sa prinsipyo sa Dios give and it shall be given Munig ginahanan makasabot pud ta pagayo No Matul sa verse 3 Ingun dia sa verse 3. For I bear witness that according to their ability, yes, and beyond their ability, they were freely willing. Dan awara. Maka sumala sa ilang pagarang, sumala sa ilang malang arangan ug labaw pagani niya na Naghatag sila gikan sa kagalingon kabubuton. Tanawa. Bisan kabus sila. Verse 4. Sa verse 4, employing us with much urgency that we would receive the gift and the fellowship of the ministering to the saints. sila Mihangyo sila kanamo nga gani namugus nga tugutan sila sa pagtamang sa katawan sa Dios dito sa Judiah uh. nawa? wa nga wikning chot sa mundo bisan kisulayan sa sakalisod. apa namugus sila kayamo matud ba tuloy kan haybelo ang church sa sa madisod, Nga sa mundo nga mohatag sila tabang sa mga alagad alamak sa Diyos, pagapanalanginan sila pagayon. Okay, ang gusto sa Diyos, preach the gospel season out of season. Gusto sa Diyos nga ang iyang anak matuluan pagayon, aron dili maudubo sa yawa, makulata sa yawa. Muna ay gusto sa Diyos, go and make disciples to all the nation, tuluan ng mga tao. Ang saon nga ang kinabuhi, hayahay, Masaon nga ang kinabuhi, walay sakit. Much money. No, chama sa mga simbahan sa Masinunya, bisan gisulayan sila sa kapit us kalisdanan mga pagsulay apan misamot noon ang ilang pagkamanginatagot. Tungod kay nahibalo sila sa Dios nga ilang Mo Musab na igsoon kun kita mahibalo sa Dios nga tong gilagaran. We are willing to give. No? bisan unsang nga mga kapitos nga abot silang kinabuhi mo na, nay panahon nga sulayan ta sa Dios makahatag wag kagulay imo ha ha chamo sa babaeng balo usa ka kumkum nga harina yang giluto alon ipakaon ang alagad sa Dios unsa ka bililhon gyud alagad sa Dios ba no kay kung wa papakan sa babaeng balo ang usa ka Alagad sa Diyos, patay siya sa kagutom. Habang tungod ka ni Tuo siya, nga Diyos can able to supply. Imagine, tulog, ka tuig wala Wala mahurot ang usakakungkong nga harina. Muna ang Dios ka itong Gisulat na arun kamu mahibalo. Nga imong ihadag para sa alagad sa Diyos. Muampo ko ng alaga si Lord. Salamat. Imagine, tulog ka tuig og tunga. Ang hulaw. Wala mahurut ang usak kumkum nga harina o gamay nga lana tungod kay ang Dios nga atong gialagaran kan ibul to supply us nga madagayaon kayo. Most of mga church sa Madison, Macedonia, they were really willing. No? Sila nag nagapanghatag sa kinabubuton yun. No? O na, tungod sa bluhatun sa Diyos. Huwag matod pa sa verse. No? Verse nga nang amuyo ka na mo. Sa mainiton gayud nga unta paambiton sila sa pagbuhat, sa pagtabang sa mga balaan. Hallelujah. Muna igsoon sa itong kinabuhi. Muna gayon diya sa 1 Corinthians 1.4. ingon si Pablo, I thank my God always concerning you for the grace of God which was given to you by Christ Jesus. Sa kanunay, nagapasalamat ako sa Dios alang kaninyo tungod sa grasya sa Dios nga gihatag kaninyo diha kang Kristo, Jesus, verse 5. that you were enriched in everything by him in all utterance and all knowledge. Hallelujah. Pagalinduta sa atong kinabuhi. Dapat atong simbahon si Jesus. Siya ang atong iwali sa tibog kalibutan. Tungod kaniya. Nagkabatong tag kinabuhing madagayaon. Kinabuhing walay katapusan. Diyan lamang kang Kristo Jesus. Wala na lain makasatisfy sa itong kinabuhi Only Jesus. Only His Word. Jesus and the Word are one. Manang sabta na ito pag-ayon ng soon. Wala lain. Wala nilain makalabaw. Wala lain makasatisfy sa itong kinabuhi. Only Jesus Christ, the Son of the Living God. Tanawa, kaya diha kaniya ka na himong datu sa tanang mga butang, sa tanang pagpamulong, o sa tanang kahibalo. Tanawara. Hello. Hello. Then, sa verse 5, or 6, Even as the testimony of Christ was confirmed in you, Mayon nga ang pagsaksi mahitungod kang Kristo na matud-an man diha kaninyo. Matud-an nga ang mga tawo nga dato sa tanang butang ninduta a ah? muna yung nga kinabuhi. klar oh. kayo. No? Muna yung yung sa 1 Corinthians. Chapter 6. Ang minsay, mahitungod kang Kristo na kagamot na dihat ka ninyo. Verse 7. Now therefore it is already an utter failure for you that you go to someone else. Oh, no, sa mga 6, So that you can sure in your gift, eagerly waiting for the revelation of our Lord Jesus Christ. Kung tungod niya na, ni ini, wala kamu makulangi sa tanang panalangin samtang nagpaabot kamu sa pagpadayag sa atong ginoong Isokristo. So, wala ka makulangi sa panalangin! Sa ubang translation, wa tama ko sa mga gasa. No? Hello? Diba nindot kay itong kinawa eh? Sa mga ta Sama sa iglesia, sa masidunya. Bisan ka sulayan sa kapitus kalisod. Namugus pa namo, matupan ni Pablo. Nga mutamang sila. Miawas ang ilang pagkami ng tagod. Okay, kaya malugod sila nga. Unsa yung resulta kung ikaw mang hinatagong. No? Unsa yung resulta sa babaeng balo. Nagipakaon niya ang alagad sa Diyos. Iya pag yung ipakaon, nagkaon. Kaya nga No? Hindi ikson iksyon, pakanaan niyo ang alagad sa Ginoo kay Kaya hay ka niyong alagad na sa ba? no? Kaya bipugun na mukhaon, iya mga nang ampuan. Lord, salamat kayo sa naghatagan ni Lord. mabalik ni hundred full siya yung panulanan. Because the prayer of the righteous abilities much. Mana iksoon. Mana ang iglesia sa Macedonia, willing. Mana gingon nga nadatot na mo sa talang butang. Mana yung resulta sa atong pagkamahinatagon. Nisamot na kadatot. Tungod sa itong pagkamahinatagon, ang katuyuan nga gipadatot sa Diyos, aron kita mang gihatagon. Gani ang iglesia sa Macedonia, gisulayan sila sa Kapitus. No, pero willing sila naghatag. No, ato gayng balik ko basa. Sa chapter 8 verse 1. Yung three. Mga igsoon, buot na mo. Nga masayod ka mo sa nahimu sa mga simbahan dito sa Macedonia tungod sa grasya sa Dios. Gisulayan sila pag ayo sa verse 2. Gisulayan sila pag ayo sa mga kalisdanan na ilang gisabogap, gisagaw, gubang. apa nang ilang kalipay, labihan kadako, huwag tungod nini, ni nang hingapin ang ilang pagkamanginatagon, bisan sila mga kabus kaayo. Grabe no? Verse 3, Makapamatood ako na sumala sa ilang maarangan o labaw pagani ni na naghatag sila gikan sa kaugalingong kabubuton. Verse 4, Mihangyo sila kanamo, nga gani na mugus, nga tugutan sila sa pagtabang sa katawan sa Dios dito sa Judea. Namugus pa yun. Ah, <laughs> Muna na Muna ni resulta sa mga tao nga nakasabot sa pulong sa Dios apan ang mga tao nga wala makasabot sa Dios gapugong-pugong og hatag no apan ang mga tao nga nakasabot walay pugong-pugong sa paghatag tungod kay nahibalo sila na unsa ilang itanom ilang harbison Muna, na igsoon. Clear kayo. Confirmation yung kayo. Mo na itong kinabuhi ng kalibutana. Super hayahay. Muna, na sa Galatia chapter 6 verse 9. Ha? Galatians chapter 6 verse 9. And let us not grow weary while doing good. For in due season we shall reap if we do not lose heart og kinahanglan nga dili kita manag kataka sa pagbuhat og maayo kay sa naigo nga panahon kita magaani kon kita dili magakaloya amen amen hello wala higsoon Dito maluya. Dito magkaluya sa pagsiya sa pulong sa Diyos. Dito magkaluya sa pagsulti sa mga tao. Malipay ang ginoo. Natuluan nato ang mga anak sa Diyos nga dili dagdaugon ni satanas. Dili mag-antos sa kalisod kapubrihon. Mga nangitulok lang ko sa mga isyanti ganina, No, nga nung gitawag tag Superman, tungod kay mo ay gisugo ko tag ayuhan na ito masakiton, na mga patay, hinloan na mga sanglahon, makakupot mo, bitin di mo maunsa, makainom ka mo, mag, makahilo, dili mo maunsa. Muna ang mga taong Superman. unsa sa may buhat sa Superman, tabangan ang mga tao nga gikulatan ni Satanas. Amen? Hello? Hello? Huwag gina igsuon mo na kung liham, makasabot kita pagayo, No? Sa liha makasabot ta, sa pulong sa Diyos kita ang kahaya, kita ang asin, kita ang panalangin sa mga tao. Kita ay naghatag palami sa kinabuy sa mga tao. No? Kaya mga tao karoon dagang problema, mga sakit No? Yung mga sakit mga sinus, demonyo man na, kaya simple nga sakit. Ha? Tritis, mga hubak, mga hutoy, sa panagpamutang ni Satanas, di mo ay, nako. Yalaw sa Diyos ka ng mga sakit. Aron ka, aron ma, mabansay-bansay ni ang imong pagtuo. Sa so, among um, pagsulting ang Diyos mananambal nga wa ni mo ma-encounter. Yalaw na sa Diyos. Nga kitang tanan mo, ang gigod niya ng mga panuway nga mudangan sa itong kinabuhi. But remember, God is faithful. Dili siya mo hatag ang pasulay nga di na Kaya, kaya na to. Amen. Mo Huwag matod pa diha Sa ikaluhang Korinto, chapter 9, verse 6, hindi ha? But this I see, he was so sparingly, will also reap sparingly, and he was so bountifully Well, also reap bountifully. No? Kaluntiman ini nyukini, kini. Siya nga pugas, og tagdiot. Taggidjot magaani og diriot. Siang nga pugas, og dinaghan magaani og daghan. Amen. ang alam magtanom kag usa ka usa ka binhi, usa ka liso nga mais, usa ra ka na No, pero dako nga puso, daghan kayo ang kamoy na ay soon. Ang usa ka lugas nga mais. Pila ka bulan ini harvest nimo? magtanum ka. Kamo ka balumang mo mga mag, mga mag-uuma, di ba? 3 months kapin. Maharbis na nimo ang imong gitanom three months kapin. Ngunya, ang usak ka lugas nga mais, pila ka lugas ang usak ka puso. Inyo nang iba, inyo nang ihap. Gihap ninyo wala. Kinsay mo hatag o idea. Especially sa mga farmer usa ka lugas huno na ah usa puso nya pila ka lugas ang usa ka puso nga mais ang prinsipyo sa pulong sa Dios tanong ka may may ra pod lang imong maharbis tanong ka daghan daghan po lang imong maharbis Mona ang prinsipyo sa pulong sa Dios nindot gining magtanong ta kay mo harbis gud ta pero huwag ay tanong. Ha? Mag-speak ka doon na kay Wala. No? Kami kayo sa bukin, nagpuyo kong bukin. Ang among binhi, di ginamog kaunon, bisan panahon sa ting init, ting hulaw, ting gutom, di ginamog lungagon ang among binhi, di mo kaunon. Kay amo ginang itanong. Kay kung di mi dili na mo itanong, muabot na mo ang kawadun, kagutom. Muna nga, sa palahon sa gutom, di namo na mo kaunon ang bini, mag, magkuan, mig kanon among lugaw, daghan o tubig. No? Kagi ko na iksoon, ang usa ka kumkum nga kalimbugas, mo ba kalimbugas ang mais? no? Kaya ang may palit humay. So, ang dako ang kaldero, buta nga na o tubig. Pabukalan, hantod nga, mo daghan mo lapot-lapot gamay. Mo na ikikao mo kanya Di ko kalimot nga, murag tulog ka dako, ang usa ka kilo nga putaw kanya gahakot ug putaw gikan sa pangpang kay di dapit sa mambatangan pati daghan ang mga sakinang gipanghulog tanang part sa mga sakinang gipanghulog sa pangpang -pang. nahurot na mog hakot tungod sa kagutom tungod sa kapobrehon dili basta-basta mong hakuton perting habuga no ingon ana ang kinabuhi sa taong pobre ato mong po ng pagpili anong pobre ka no wala mo ani si Kristo no ang iyang purpose nga may ani siya aron kita makabaton og kinabuhing madagayon abundant life that is the objective of Christ nga nagpunta dito sa sanlibutan para magkaroon ng buhay na masagana yun nga no kun di ta kasabot magbagutbot So, mo na ang katuyuan sa Dios. No clear kay ang Bible na dato ta. Sa tanang butang. No? Sa atong gibasa ganina. No? Doha ka bersikulo nga klaro kay ka, di na dato mo sa tanang butang. Di ba? Sa verse 11 sa Ikadong Korinto 9:11. Kamu lagi pada gina pada tu nia butang. Haleluya. So Masa may purpose nga lagi pada tu kasi Diyos arong ka mga hinatakon. Mga no. mo sa 1 Corinthians 1 chapter 1 verse 5. Lagi kamu sa Diyos sa tanang butang. Mga uga mo. Sa 1 Corinthians chapter 1 verse 5. No? Mga naigsuot. Nga dato lang mo sa tangbang that you will enriched in everything. Talawa. Diyan sa 1 Corinthians 1, verse 5. Di po sa ikanong Corinthians 9, verse 11. Kamugi pa dato niya sa tanang buta. Hayahay, dili. Hayahay. Ngan dagang pobre. Lagi pengutana nang ku mga mga eksidente. Ngan dagang masakiton. Ngan masakiton mang tao. Oh. Ngan ang tao pobre ba? Gibuhat ba sa ang pobre? Ngan pobre ang tao, iya man ang pagpili. Himuon ka sa Dios nga kabus kay di man kamo tuos yang pulong. Himuon ka sa Dios nga tinunglo kay wa kamo tuos yang pulong. Kay kung lituo pa nga, hayahay. Hay. No? Hayahay, maganda itong kinabuhi. Ako sa nang itimbayanin ako mga igsuon nga mga energetic. Norma, pabilyaran mayong gabi o ni Lia Lingkona Paz, Mickey Angelica, Annabel Pitalio, Harvey Kalit of Schumann. Mia Pabagisando, Rodelin Sabacos Damasing, Main Gabi, O, Lili Libana Valiente, Emilia Akos, Akosa Abuso, O, Kang Ima Ramos, Melo Nabales, Sheila Lahut, Emilia Humanani, No, Telma Namit, o kang ana mia lansadiras o ana mia lansadiras pasto juri keterata uban siang asawa o siang mga ato mga Maing main gabi telma no main gabi rusa dalus al kris mendusa Merlin naiga salabi, salabi, main gabi. Selia Salabi Hanoplo Hanoplo Ricky Lagnan Roli Habier No Mengbi Hilda Reyes Marquez Bibi Balde Hiza Altia Magadan Paka an Paka Anas Boots Pabiluna. Okay. O kang Jeffrey Gumamo. Lupis Lelok Jubilin Jubilin Solar. Okay. Lovely okay. Bean. Toki. Okay. Sagul. No, o kang Chiribin Bilya Hermosa. Remitar Estusi, Emilda Jolitan, Henya Henry Romuga, Prambuhul, no? Bernie Sinagunya, Pastor Mengabi, O Kang Dunya Elbi Pidad, Lili Libana Valiente, Main gabi. Bubi, manani. Imelda Jolitan, Ogang rinan RS lumamba mayong gabi Ogang 3D R pitalyo Okay Ogang silabay do roti Blessed evening Pastor Alfred, Biranda Kaslam, amin. Joy Irene Dora. may gabi Demi Rose Dacer, Dunya Joy Dingson, Mano Gisando, may gabi Pastor Arlen Lalukan, Pata Guno, Mayong gabi Luz Julie. No, salamat sa atong mga igsoon nga kanunay nagatan-aw atong programa. Okay, padayon ta. No. Padayon ta para nindot kanunay ang atong kinabuhi. So, ang katuyuan sa Dios nga kita yang nag na, gipad ginapadato niya sa tanang butang sa bugos nga pagka manghinatagon. Muna ang katuyuan niya ay nga manghatag ta. No? Nga damur ta naghatag, damur po ang mga blessing mag-abot sa itong padulanan. Managay yun sa pulong ni Jesus, give and it shall be given. Give what you have. Ikanta na ito na, no? Give what you have the Lord will bless you more. No, ang Diyos magapanalangin labaw pa. Mo no, na. Sa guni Abraham ang yang bugtong anak. Ni si Isaat yang gihalad aron ihaon sunugon. siyang gibuhat? Si Abraham willing to offer his yang bugtong anak his beloved son the only son no no sa minay tabo sa so, diyang gi-offer ni yang yang anak nga bugtong anak gani iya nang tanghansakan sa kutsilyo apa na malunda sa Dios ayaw o nakita nako nakita sa Dios Muna nga sa dihang si Abraham mingon ang Dios kaniya ang malunda nga ang imong kaliwat sa makabaga sa balas sa baybayon tanawara usa kita nga kaliwat ni Abraham kung kita iya ni Kristo nan mga kaliwat kita ni Abraham ni anata sa pagtuo dili na sa pagbantay sa kasuguan mutuuta kung sa gisulti sa Dios munang mahimo na ang tanan kanila nga may tuo ni Jesus oh, this sign will follow those who believe in my name they will cast out demons tanawara ni ang realidad igsoon sa atong kinabuhi ang atong kinabuhi ng kalibutan na mahimot ang asin panalangin samtang nagapaabot kita sa iyong pagbalik no? nagadato na tas butang no? samtang nagapaabot kita sa iyong pagbalik. Muna nga atong kinabuhi ning kalibutan na mahimo kitang asin panalangin kay kita man ang sa tao. wala no, lang magpiyong ang tao. Matod pa so, sa usa sa so, si pastor, ayaw lang kunyong yung tanaw so, nadi gsoon. Hindi man na maghimo nga magwali ang pastor, magpiyong-piyong kaya matulog ka. No? Wala. pun kita nga mga leaders ato sa ngikinabuhi. Kung, managingun ako, kun ang leader, masakit ron, ang membro, super ka masakit ron. No, isaktong yung isulting, ako ang leader, kung ang pastor, jabitison, ang membro, insulin. Kung ang leader, nagkalisod-lisod, ang membro, kalapait. Tignan mo nga man na pwede ko, o bito diyan ako na pamalandungan. Nga kita din leader, kita kayo na, kita ko nagtuo. Kita ko nagwali. Nag so, mo replicate na sa atong physical body, mo replicate na sa atong kinabuhi, kung tinuod ba, nga imong giwali. Ningon kang ang Diyos mananambal, o niya, sige kang palit og tambal, mahimok kang hypocrites. Mga maot! Ha? Ngalan kasi mong Sibhan, Jesus is the Healer, o nya gapalik ang tambal, o yagu-yagu-yagu, eroy-eroy. Yagu, yagu, Wag magalit. Tanaw ko ba, ng, ngalan ngalan og Jesus the Healer, patay man lagi sakit. Ha? Patay lagi. Suko ang Ginoo. Butang-butang kaniya'g healer. Unya nga palit kag tambal mo ka sa doktor di patay ilubong sa minteryo wala man na sa bible oh, okay oh na ba sa bible magsakit og ng doktor taga ko yung bersikulo diha. ako among taga ag bersikulo ingon ang James chapter 5 kun adunay masakiton diha kaninyo ipatawag ang pangulo sa iglesia dili ang doktor Ganyan si Jesus mingon, Gingnan niya ang mga napulo kasang lahon. Ingon ang napulo kasang lahon, anak ni David Kaloy, in kami. Unsa sa gingon ni lakaw halakaw ka o pahiling kamu sa pari, dili sa doktor. Agoy, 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 aray, aray, aray. Tanawala. Na kung magpalalom na ako direksyon, Ha? Anong sinabi ng Bible? Ha? The wise man built his house upon the rock. Yun nga ang taong maalamon. Narinig niya ang salita ng Panginoon. Ang ginawa niya, pag pag ang jawlo ay nagdala ng, sa na, pana, Sak sakit, cancer, ayaw pumunta sa doktor doon lumapit sa Panginoon. Lord, according to your word, by your strife, I am healed. Therefore, I am healed. Pero ang buang-buang, the foolish man built his house upon the sand. nakarinig ng salita ng Panginoon, hindi ginagawa. Tinawag niya ang doktor. Anong masasabi mo? Anong masasabi mo? Ah, kasi hindi natin alam ang katotohanan. Muna usahay mo bitaw nga mga leader nga nagdibit na ko, ah, ano, nato na ano, nga matay na sila kay matod pa niya pasukas lang ang Diyos naghatag o kaalam sa doktor. Dili man na kaalam gikan sa Diyos Pastor. That is human wisdom. There is a kalibutan there are three kinds of wisdom. Wisdom from Satan. Satan told you to lie, magbakak, magsinungaling ka, para magapira ka. That is wisdom from Satan. Wisdom is the ability to use knowledge. Naiba ka kung mamakak kasi ginan sa kagdako. Yan ang wisdom sa doktor, that is human wisdom. Based upon the five senses. Nga di ko gato, o tungod ni sakit, spirit ni, di ni madalag tambal sa doktor. mo mga guni mo Muna, ang doktor na ning kamot nga using their own ability, not wisdom from God. Muna ingon si Pablo sa 1 Corinthians chapter 2 verse 5 that your faith should not stand in the wisdom of men but in the power of God. Ha? Nagbasa ang Bible. So ang atong pagtuo dili na to ipahimutan sa kaalam sa mga tao apan diha sa gahom sa Dios. Tanawa akong itanaw oh, katong mga leaders nga nagsalig og support sa Amerikano, di gud mo prosper. Palpak gud ang ilang ministry sa magkadugay. Gili-li na ako. Akong ako oh, akong giobserbahan. Pero ang mga tao nga salig sa Dios, dili mabangkrapsi magmauswagon, magmalambuon sa tanan nilang pagabuhaton. Mo na igsuon ang resulta. Dani, hmm. diri sa building nga among giabangan walay nakalahutay na asalay supporter nga mga Amerikano na asalay supporter pero nganong wa man sila kalahutay pagpuyo ning building di ka natap. pida rin the rental sa building. Because they rely on the support of man. But kami nga nag-rely sa Diyos. More than enough! More than enough! Oh, more than enough. Nisamot noon kami ka super hayahay. Super blessed. Why? Why? tungod kay among pagtuog ipahimutang sa kaalam sa Dios diya sa gahom sa Dios dili di, kaalam sa tao ang kaalam sa tao mo nang sa doktor ah. wisdom based upon the five senses wisdom from God based upon the word of God you are alike Wise men built his house upon the rock. Kaya nakalungog ka sa pulong, imong gi Imong aplikar i kinabuhi. Munang walay damage sa imong kinabuhi, walay madaot. Tanawa ang babaeng talinugo na hurot ang iyong kwarta sa laing-laing mga doktor. Misamot ni mi grabe ang sakit. Og na ang kanyang pera. Wala ng pera. Kang ang tao walang pera, wala nang ibang puntahan kundi ang Panginoong Diyos. Kahit wala kang pera, pag lumapit ka kay Heso Kristo, yan, gumaling ka. Kahit anong sakit na ibigay sa, san, sa, sa jablo sa iyong katawan. Galing itong time niya. But naman, let us pray, Father God. Salamat sa mga pulong. Ay mong ipadayag ka na mo, karamutaga. Salamat sa iyong pagbalay sa tanang listener from the north, south, west, east. Kain kusim dugu na katamon ka na sa malunda nga nagkakural ka nila. Nga asa sila ka Super, super sweet na katulog Father God, aku sa ito may lulang ako mga iksoon. Sa lang laing mga dapit, laing lugar, laing laing mga nasod. Lord, salamat silang kinabuhi. Nga imo silang gigami. Lord, thank you that you will use them, Lord, hantun nga kamu balik. Salamat silang kinabuhi that they will enjoy long life, good health, abundant life, prosperous life, victorious life. Father God, Salamat, Father. Nga sa dili pa si Jesus. Salamat sa billion, billion, billion souls. Ngayon ipadala sa Word of God, Spirit and Life. We are willing to teach them, to equip them, to train them, and to make them your disciples. Og salamat, Father, ning kagabiun, sa super, super sweet na mong katulugon and all the glory and honor belong to you, Father. In Jesus' name we pray. Amen. And God bless you.